maayong adlaw kanatong tanan maayong hapon kung maayong gabi eh, may buntag sa tanan depende sa oras nga makalantaw kani atong uh, video presentation message mga igsoon Kibalutang tanan dili na malilong uh, kitang tanan lumalabay lang ta ni sa yuta Kumanta, may mahimugso sa atong ginikanan mura tag kandila nga gidagkutan nga hinay-hinay gyung maupos mura adlaw nga misilang nga wala laing padulungan mao ang pagkasalop walay tao nga padulong pagkabata ang atong kinabuhi diri sa yuta uh, Mutaas atong edad muhamtong ta dayon uh, mura na tag matigulang hangtod matigulang dayon walay choice kun dili padulong mamatay dayon itog yan ta nga pero ang usa kadakong uh, uh, butang uh, kinanglan na nga uh, sa yuta mga igsuon do na tay duha ka major decision nga kinahanglan natong uh, ampingat kinahanglan natong buhaton mga Son una ang pagpili sa imuhang uh, partner kana mahimong maasawag ba na major decision na kay lifetime A uh, lifetime partner siya. Nga giyong sa Bible, kamatayon ra ang utlanan pag maminyo ang tao. So dili pwedeng kumidyahan ang pagpili o pagsulod sa usa ka kaminyoon. Kinanglan nga dili ka masayop, masunod nimo ang giingon sa Ecclesiastes chapter 8 verse 6 that there is proper time and proper procedure in every matter kung pag-asawa ang pag-usapan, kailangan nga careful ta, mangayo tag advice o advices para di ta magmahay. Unang daghang kinagminyo nga nagbasol, nagmahay, wa nila ma-enjoy ang ang blessings diha sa marriage tungod kay nasayo pagpili o baka uh, wala sa tamang panahon. Ikaduha nga butang nga dako kay disisyon nga buhaton sa taong sana Imo ning uh, imo ning mga igsoon mao ang pag asa ka muuli ug asa ka nga eternity imong gamiton langit or impierno eternity sa langit or eternity sa impierno kay wala man na'y katapusan nga kalipay kas, kalipay uh, dito sa langit wala katapusan pagantos kasakit sa impierno ang atong desisyon ang importante kaayo karon mga ikson. Karon pag ka nga adto ta sa eternity sa langit and sana that's my prayer sa tanan kay ako po namili po ko og nipili po ko Paonin ni ako karon kay nipili ko nga gusto nako ga uh, spend akong eternity dito sa langit sa tanan mga igsoon ayaw, kalimot nga ang bible ang naghatag og uh, credible nga basihan walay makaadtog langit o makauli sa langit gawas kang Jesus Christ. John 14 verse 6. Si Jesus ang dalan, sumaoy so, atong subayon. Si Jesus ang kamaturan, meaning maoni ang tinuod. So outside Jesus Christ, puros na na fake, di na na tinuod gawas kang Jesus. Then si Jesus ang kinabuhi. Kung, kung gamito ang atong life di sa yuta, dapat Si Jesus ang imong life. That's our life. Meaning, ang imong gibuhat na tungod kay Jesus. Para kay Jesus o diha kay Jesus. John 14 verse 6, Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. Jesus said. Sa book of Acts chapter 4 verse 12, iyon ang Bible, sa book of Acts chapter 4 verse 12, There is no other name given under heaven Walang ibang pangalan na ibinigay sa silong sa langit na ang lahat ng tao ay makasumpong ng kaligtasan. Gawas lamang sa isang pangalan ang giingon sa Mateo 1.21. Nga miingon ang anghel kay Joseph, taga mga anak siya at batang lalaki. Taugo ni mo siya ngalang Hisus. Kay siya ang magaluwas sa tanang tao sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Kabalota, may nga uh, kitang tanan makasasala o kitang tanan nakasala mga igsoon. We are all sinners. Walay bisan kinsang pwedeng muingon nga wala siya kasala. Kay ingon ang Biblia pag muangkon tang sala, kita ng pinakabaka tao ibabaw sa yuta. Wala sa ato ang kamaturan ingon ang 1 John chapter 1. Even in chapter 2, So kitang tanan makasasala, maoy rason nga miani si Jesus Christ kalibutan aron mahimong tao ni ni agi siya ni Birhen Maria. Kaya gipasayse ang iya pagka tungod kay aron dili ta magduda nga buhat sa lalaki, buhat sa tao kaya birhen ang gipili, kaya si Virgin Maria ang gipili dito miagi si Jesus para maimpasayse dire nga dili buhat sa tao kundi buhat sa Ginoo. So ni Buro si Mary, iyang gianak si Jesus Christ, mga Iksoon, Leok chapter 2, beginning verse 10, 12, uh, 11, 12, mga Iksoon, nga ang giingon sa anghel na uh, sa lungso ni David na tao ang inyong manluluwas nga mao si Kristo nga atong ginoo. Mga Iksoon, unya, minaog ang panon sa anghel, Leok chapter 2, verse 10 to 14, ang panon sa anghel minaog din ni eh, katong gianak si Jesus Christ o ang anghel nag uh, niyokbo og ni simbang nagdai kay Jesus langit gibyaan ni ani din eh, kay naadre si Jesus Christ nga usa ka Dios minaog sa yuta nag nag na, na tao nagkatawang tao nagkatawang tao bakit para luwas untang tanan mga iksoon gikan sa gahom sa gikan sa sala o gikan sa pagkaulipon sa sala mga eksodya, gitawag siya manluluwas, ang inyong manluluwas na mao si Kristo ng atong ginoo. Luke chapter 2 verse 10, 11, 12 to 14. So, si Jesus Christ na tao ingon, parehas nimo, mo, parehas na ako, maegson. Kaya, motong panahon ang gikapoy siya, natulog, igutom. Dayon, sa saktong panahon, nalansang sa cross, o namatay ang sulti sa Biblia, kabayaran sa itong sala, Romans chapter 5 verse 8, while Wester, we'll sinners Christ died for us, namatay siya para nato, og iyang gioper ang kaluwasan sa tanang mutuo ni Jesus Christ, nagkabaton ka og kaluwasan, kung imo siyang dawaton sa imong kasing-kasing, sa 1 John chapter 5 verse 12, 11 of 12, kung imong dawaton, sulod, imong kasing-kasing, nakabaton ka sa, sa kinabuhing walay katapusan. Paghuman human may soon, to prove nga mitukas ginoo akong encourage mo usa alagari ang Dios alagari ang Dios kung mituo ka sa Ginoong Hesus the greatest evidence nga mitoo ka ni Jesus Christ mga lagad kaniya karon diya sa pagpangalagad niya may soon, na kinanglan ta og preparasyon in preparation gitawag siya training gitawag siya orientation gitawag siya mixo preparation Luke chapter uh, Ephesians chapter 4, verse 11, na ay pastor, apostol, evangelist, prophets, and teacher, na ay pastor. In, Leo, in Ephesians chapter 4, verse 12, to prepare the people of God. To prepare the people of God for works of service. Pag-andam sa katawan sa Dios alang sa Kristuhan ng pag-alagad. Kasi mituo ka ni Jesus Christ, imong gidawat so mga lagad ta sa Ginoo aron matarong atong pagalagad aron mahimot ang effective mahimot ang productive sa pagalagad sa Dios uh, magsoon kinahanglan ta ma prepare kinahanglan ta ma equip kinahanglan ta ma train mga igsoon uh, aron naay maayong resulta ang pagpangalagad sa Ginoo requirements number one, mga igsoon ma develop sa ato ang servanthood servant attitude by nature ang tao dili tas wala tay servant attitude na atay, gitawag og pussy attitude kanabang uh, kitay hawot kitay masunod atong gusto ang masunod ang servant attitude dili ikaw ang masunod ang Dios ang masunod ang Ginoo ang masunod ang imong employer ang masunod servant attitude ang servant attitude mga igsoon dili na ba, overnight ma develop it takes time and muagitag in, ini in, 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 in circumstances nga i sa Ginoo araw ma-develop sa ato ang servant attitude. Yung bang wa ang servant makes or manayo si Jesus sa Philippians chapter 2 verse 5 batunin ninyo ang kiniiya nga gibatunan ni Kristo Jesus nga bisan siya Dios wala siya magpabiling Dios iyang gipaubos iyang kauglingon o gisu, gisuot niya ang kinaiya sa usa ka ulipon he uh, taking the very nature of a servant. Yung pong nature of a servant, kailangan na ito maintindihan, masabtan ang nature of a servant. Why? Kasi mga lagad ta sa ginoo. Kailangan na ito masabtan ano ba talaga ang kinaiya sa usak alagad. I just want to encourage sa everyone, ang nature sa servant, may son, of course, ang nature sa servant, kailangan mo sunod ta. Kailangan may mo tang uh, Obedience Obedient is very important in our Christian journey. Obedient kasi na ay giingon sa Ecclesiastes chapter 8 verse 6 nga naay ay procedure ang Dios. So kung naa procedure, kaya gitawag pa sa Matthew chapter 6 verse 33 nga kailangan siya ang atong priority. Pag siyang priority, that's procedure kasi na isunod ana. Priority na unahon din na ni ana. Para sa tanan mo ilalom sa ilalom sa ministry nga na umol in our generation by the grace of God maigsoon ilalom sa Jesus Calling Church napakahalaga po nga ma-develop sa ato ang uh, servant attitude then mosunod ta sa programa sa Ginoo nga gitakda sa Dios diha sa iyahang uh, balaod o panggobyerno ang gitawag na itong form of government. Then ayaw mo o kataranta sa pangakasikas, kasikas, panghitabo sa palibot, may so that sa science nga nagkaduol na pagbalik sa ginoo. Ayaw mo kataranta sa mga tao walay laing gihimo, mao ang pag ah, sa pulong sa ginoo. Dili ka mahimong mabungahon diya sa pakiglantugi o gina, may song, ang Bible nag ayaw ninyo ni buhata dili ta makiglantogi dili ta di na to i eh, eh pagapos atong kauglingon sa sa kinaiya sa pagkagarbuso pagka masinupakon pagka rebellious ang atong kiniya atong uh, ituklod hantod mahulma diha sa pagka maalagaron number one, number two, pagka mahigugmaon sa Dios o sa atong isig katao number three, sa pagka maiksoon uh, masinugtanon sa pulong sa Dios o pagka maalagaron. Salamat sa tanang maka uh, makadungog ani nga missions aya na uh, may prayer nga bawat isa ay mahimong maayos ang atong kinabuhi at tubangan sa Dios ug mahimotang productive mahimutang predictive uh, productive and efektif effective sa ato ang pagtuo o pagsunod sa atong Ginoong Kristo. My son, akong prayer nga matag usa madungga na to someday sa langit ang giingon sa Bible. Well done, good, faithful servant. Well done, good, faithful servant. So mauna nga ato ang paningkamutan nga madungga na to na someday in heaven. My son, in God's appointed time. God bless you. God bless. God bless.